So ayun guys, sulit kaayo nga itong pag-deliver diri sa Cebu Safari no, kay gihatagan tag ticket ni ma'am. Gipasulod ta niya nga libre oh. So wala na to malibot ug wala kayo na to malibot diring dapita kay medyo gadali punta. Kay mo biyahe pa ta na dira. Mo biyahe pa ko balik so main lang to naka ginagmay diri. Tuyok tagbigamay diri. Balik na ko dito. Balik na ko sa exit. Doon na ko gawas. So padung na ko gawas guys. No? Kita to ninyo kato. Amot unsay nga na to. So, ayun, daghang kayong salamat nimo ma'am no. Wala masayang akong paghato diri kay nakasulod po ko, nakasuroy ko diri sa Cebu Safari and Adventure. Ayun. So daghan pa unta kay tag pwedeng tuyukan diri pero gadali man ta kay ang oras atong giapas kay mo biyahe pa ta. Sunod na lang kanang kauban na nato atong asawa ug anak. So nadiri ang mga birds o birds. Okay. Nilayo po si Lakawan. Antos po, kinala po magantos og lakaw. Ay, nasa naman tong exit. Maragmao ni siyang exit diri. Doon ako, pabalik na ko guys. Doon ako gawas. So, main na lang to, nakadagino ta diri gamay sa Cebu Safari. Thank you once again, no, ma'am, sa imuhang paghatag og libre nga ticket sa kuha. Main na lang. Katiktoyo kadiyot. Kainit. Balik na tagbiyahe. Ayun guys, that's all 48 videos. Thank you for watching my video.